Atong padayon nga pag-ampo, no? Ato man ni kanunay gyud nga giapil dinhi pag-ampo alang sa pagtapos na, pagwala na sa pandemya, dili lang dinhi sa atong nasod dapan sa tibuok kalibutan. Padayon ta nga mag-ampo, atong iampo ang mga igsoon nato nga nataptan sa sakit, malipay ta nga makadungog sa balita nga nagkadyutay na lang bisan dinhi sa Dumaguete. Pasalamatan nato ang Ginoo niana. Atong padayon nga iampo ang mga igsoon nato nga nabiktima sa bagyong Odette, no? Nga hangtod karon padayon nga naninguha nga maka-recover sa nahitabo. Og sugod karon atong sugda na pod pag-ampo ang usa ka limpyo og mapungahon nga election nining moalabot nga Mayo. Mao'y naandan ni Jesus ang paghatag og advice, panambagan sa iyang mga tinun-an. Sa iyang advice karon, sa iyang pagtambag nila karon, iyang gisugdan sa pag-ingon, pagbantay mo, pagbantay kamo. Kinilang warning niya, magpakita ka nato unsa ka importante aning mensahe niya, unsa ka importante kini iyahang tambag nila. Kitang tanan na sayod nga kining mga kinaiya ba sa mga bata nga musuhid gyud, musunod gyud sa gibuhat sa mga dagko. Kay para niya labang gud silang nahibalo, mga gulang na gud ni sila, mga butan na gud ni sila. So muna ilahang sundon ang gibuhat sa mga dagko. Munang kung ang bata magtubo diha sa pamilya nga mga sugarol, hilig og manok, ang makita niya sa iyang amahan, sigig hapyod-hapyod og manok. Makita niya ang amahan, usahay dadoon pagani siya sa bulangan. Natural, pagdakuan ng bata, mo'y hilig, manok, o bulangan. Kasi, makita sa, makita nato ang pamilya nga mga doktor ang ginikanan. Hala, mga doktor po ng mga anak, o kung abogado, hala, mga abogado po ang mga anak. Kay lagi muna ang kinaiya sa bata, sundon ang gibuhat sa iyahang sa mga magulang, sa mga dago, sa iyang mga ginikanan. Pandili lang ni tinuod sa mga bata, di lang ni tinuod sa mga bata, bisan nato nga mga dago, tinuod pud ni kanang mga sakop, kanang mga empleyado usahay, musunod yun sa ilahang boss. Kung sa gibuhat sa ilahang boss, mapuna ilahang sundon. Kanang mga followers, musunod yun na sa ilahang mga leaders. Kung mo ka na nga dinhi sa Ebanghelyo karon, gitambagan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Kay biya mahimo biya pod silang mga leaders ug madamlag. So iyang gitambagan sila. Pagbantay mo nga dili unta, no, nga magbantay sila nga dili sila musuhid sa mga kinaiya ug mga daotang gihimo sa mga Pariseo, sa ilahang mga religious leaders. Mga tao nga naghatag og daotang panig-ingnan sa ilang mga followers,
Sumuna ang iyahang panambaga nila. Kay mahimo magyud niya silang leaders. Magbantay sila nga dili sila musunod sa pagtulunan sa mga daotang buhat sa ilahang mga leaders. Ngayon, kining advice ni Jesus sa iyang mga tinunan, sa iyang mga followers sa iyang panahon, mao po'y iyang advice kanato nga iyahang mga followers sa ato ang panahon. Dili unta kita mahimong bad influence ngadto sa mga tao. Dili unta kita mahimong bad influence ngadto sa ato ang mga sakop. Mao kana nga kamo nga mga ginikanan, kining iyahang sa kunang giingon, kining advice ni Jesus sa iyahang mga tinunan, iyaha pong advice kanato karon. Kanato nga ana ay mga sakop nga ubos nato. Kamo mga ginikanan sa kunang giingon, dili unta kamo mahimong bad influence sa inyong mga anak. Maguol ko nga masayod o makakitag mga ginikanan nga ingon ni anak nahimong dautan nga influence sa ilang mga anak. Kamong mga magtutudlo, dakan putang mahibaw-an nga mga magtutudlo nga nahimong bad influence sa ilahang mga estudyante. Mga pari. Diba? Warning po ni namo. Unta di may mahimong bad influence sa mong mga parokyan. Pinuuray. Ang dautan nga mong mahimo, dako kayo impact. Nahibalo may mas scandalize pod mo. O kini nga advice para pod ni kanamo nga mga religious leaders, mga boss sa opisina, dili unta mahimong bad influence ngadto sa ilahang mga empleyado. Ngayon ko ganina importante gyud ni kaayo nga advice ang mensahe ni Jesus. Kaya yung gisugdan sa pag-ingon, pagbantay mo. Giwarningan yun niya. Kaya lagi mao ka na. Kung mahimot ang bad influence, magdala taog kadaot ngadto sa uban. Ningon ko nga, importante kaayo tungod kay di ba ang Ginoo nag-ingon kung kamo makaangin nining usa sa pagpakasala, mas maayo pang hiktan og bato ang inyong liog og itambog mo sa dagat. Grabe, no? So makita lang nato unsa kadautan para ni Kristo kung mahimot ang bad influence ngadto sa uban. Mao kani nga atong ampuan ni tinuoray na atong ampuan na dili unta kita mahimong makahatag og dili maayo nga panig-ingnan nga maka-iskandalo sa uban, magtintal sa uban nga makasala. Amen.